Gipusil patay nga radio broadcaster sa Calamba, Misamis Occidental, gilubong na. Kapin 3 million pesos, gitanyag nga bugti aron gilayong madakpan ang mga sospek. Gilubong na kagahapon ang radio broadcaster nga gipusil patay sa Misamis Occidental nga si Juan Humalon o mas nailhan nga si DJ Johnny Walker. Gihatod sa asawa nga si Jeribel Humalon, duha ka mga anak ug mga higala ang broadcaster sa North Zamboanga Garden sa Polanco, Zamboanga del Norte. Samtang gitanyag sab sa Misamis Occidental Provincial Government ang reward nga nagkantidad og 3.5 million pesos sa makahatag og impormasyon aron masikop ang sospek. Nobyembre 5 sa dihang gipusil kini sa usa ka gunman, kauban ang duha ka lain pang mga sospek sa FM station niini sa iyang panimalay sa Calamba, Misamis Occidental samtang naka-live stream sa iyang programa. Sa among monitoring, sa among intelligence namo, area nila sa Pangdalaga, Concepcion, Baliangaw, Calamba ug Plaridel kining mga grupo ha. So gun for hire. Gun for hire sa. Gun for hire. Oh, gun for hire. Kinsay maka-witness, makatudlo, makatabang katong civilian nga maka-witness 500,000 oh. Sa makadako. Sa asto sa bisag kinsa. Bisag kinsa, bisag civilian makadakop. Kanang civilian kay naman tay gitawag og citizens arrest. 3 million ra ba daw to?